duha ka mga tao managhigala sila nga naglakaw, nagbaklay diha sa dapit sa kalasangan, maayo ang dalan. Sa ilang pagbaktas na tagbo nila og kalit, wala na damha ang usa ka leon. Sa ilang kahadlok, midagan sila kutob sa ilang maabot kakusog nga pagdagan. Ang usa nakasaka sa kahoy o dito siya may tago nagpasalipod sa mga sanga dahon sa kahoy. Ang usa na dagma siya sa iyang pagdagan o doon lamang kayo ang leon, wala siya laing nahuna-hunaan kundi magpapatay-patay na lamang. Dito siya naghigdadaplin sa dalan o ang leon ana-ana giduulan siya, grabe niyang pugong siyang ginhawa, gisimutan siya sa leon. Abi sa leon kon patay na siya, no? Ang leon dili mo kaon, dili mo manghilabot sa patay na. Mao nga wala man gyud siya maghinawa, gibiyaan siya sa leon, no, na luwas siya. Nalinaw na mikanaog na ang iyang kauban gikan sa kahoy o nangutana ang iyang kauban. Unsay gisulti sa leon sa iyang pagsimhot sa imong dalunggan? Mitubag kuno kining maong tao, miingon ang leon, ayaw pagpag-uban sa tao nga mobiya kanimo sa mga kalisod, mobiya kanimo sa mga danger nga mga kahimtang. No, mga igsuon, usa ka maayo nga sinugdanan sa atong pagpamalandong karon nining Domingguha nga si Kristo naghimo siya og matawag nato magsuon survey ngadto sa mga tao kung nakaila na bagayod ang mga tao kaniya sa taod-taod, taas-taas nga panganahon nga nakig-uban siya sa tao, nagsangyaw sa maayong balita, nag-ayo og daghan nga mga masakiton, buot maklaro ni Kristo kung kining mga tao nga nagsunod-sunod kaniya nakaila bagayod sa tinuuray insakto nga paagi. Ato nadunggan nga gikan sa tubag sa mga tao sa pangutana, sumala sa mga tao kinsa man ako sa tinuray, ang mga tao wala gayod makaila kaniya, wala makaila kang Kristo nga numan tungod kay alang sa kadaghanan nga mga tao, alang sa mga tao si Kristo usa lamang ka propeta, no, gipakasama lamang nila sa propeta. Nagigos na dinhi San Juan nga magbubunyag, propeta Elias o uban pa nga mga propeta. Tungod kay wala man makaila ang mga tao kang Kristo, iyang gipangutana ang iyang mga apostoles, apan kamo kinsa man ako? Si Pedro mga igsuon ang mitubag, ikaw ang Mesiyas, no? Insakto kaayo ang tubag ni Pedro, si Kristo gayod ang Mesiyas. Insakto ang iyang pag-ila kang Kristo. Apan adunay kulang. Unsa man ang kulang? Ang pagsabot kinsa unsa kini ang Mesiyas.
Wala nila kayo masabti unsa man gayud ang Mesiyas. Nganong wala makasabot ang mga apostoles, muning hinungdan mga igsuon ngano nga mingo gidid-an ni Kristo sila nga pagpanugilo ni ini kang bisan kinsa bahin kaniya. No tungod kay kulang pa ang ilang pagsabot kinsa man gayud unsa man gayud ang Mesiyas. Sa pagpaila ni Kristo nga kinahanglan ang Mesiyas mag-antos, magpasakit, pagapatyon. Kini nga Mesiyas ang dili nila madawat, dili masabtan ngano nga kinahanglan sa Mesiyas pagapatyon. Ilansang sa krus. Ang Mesiyas nga ilang giila, ang ilang gipaabot nga Mesiyas kadtuman ang usa ka military power, no, dunay gahom nga maglingkawas sa mga Hudiyo sa pagkaulipon nila bina sa Roma. Usa ka liberator, usa ka manuluwas nga magluwas gina pagkaulipon sa Roma. No, kana nga Mesiyas ang ilang gihandom dugay ng panahon nga gipaabot. Ani kining Kristo nagpaila sa kaugalingon nga kinahanglan mag-antos siya mao nga si Pedro no mibadlong kaniya dili unta kana mahitabo kanimo Ginoo. Mga igsuon, ang kakulang sa pag-ila pagsabot tining Mesiyas wala gayud kini na nagpabilin kini diha sa mga apostoles. Kanusa nila na ilhan, kanusa nila nadawat nga si Kristo ang Mesiyas gayod. Humana sa pagkabanhaw, no, sa pagpunsad na sa Espiritu Santo ngadto kanila. No tungod kay kun ato lang taon og balik sa nagsugod na si Kristo sa iyang pagtuman sa kabubuton samahan nga mag-anto sa siya, magpasakit na siya didto sa tanaman sa Getsemani, samtang gidakop siya sa mga sundalo, mibiya ang tanan nga mga apostoles. Bisan gani si Pedro, milimod kaniya tulo ka higayon, no? Kana ang hitabo mga igsuon nining mga apostoles nga anaa taod-taod nga mi uban-uban naminaw kang Kristo apan wala gayon sa tinuuray makaila sa iyang pagka-Mesiyas. No mga igsuon, kini ang hagit no alang kanato. Sa atong kadagayon sa pagsimba, pag-ila nining Dios, dili kita makaingon sa atong kaugalingon nga insakto na ang akong pag-ila nining Ginoo nga akong gisimba. Ang pag-ila sa Dios mapadayonon kini. Kinahanglan nga magpadayon ang atong pag-ila kaniya personal. No, dili pinaagi sa sulti sa uban. No, mo ni ang hitabo karon lain-lain, wala makailang uban nga mga tao. Si Pedro nakaila personal nga kasinatian ang iyang pag-ila kang Kristo apan kulang pa, no? Ana pa ang kakulang. Ingon na kita nga mga tao, mga igsuon, mga dili kita makaklaim, igo na, insakto na ang atong pag-ila nining Ginoo nga atong gisimba. Mo kini ang hinungdan no rason may suon mapadayonon kita, magpadayon kita sa pag-ila kang Kristo diha sa atong pakiglambigit
sa atong isika tao. Diha sa atong pagpadayag, sa atong pagtuo, pinaagi sa atong kinabuhi, pinaagi sa atong binuhatan. No, kanaman ang gisgutan sa atong ikaduhang pagbasa karon ni Santiago, nakadayon siya, pakita ko sa imong pagtuo nga dili pinaagi sa buhat, kay pakit-on ko ikaw sa akong pagtuo pinaagi sa buhat. Mga igsuon, pangayoon nato ang grasya sa Dios nga unta sa hinahinay atong masabtan, madawat,